for today's video, naana po tayo gulay para atong himuo sabaw. Sikwa, okra, talong, kalabasa, gabi, unya piniritong isda. Unya, kay kulangan pa man ato ang gulay, magkuha ka taog, kamunggay. Ang atong palutuan ani ang atong anak kababay. Unya, ako na ni siyang gi-prepare og gihiwa na kay ang akong anak akong palutuan ani para magkatun po sila unsaon pagluto ug sudan kay wa ta diri sa balay, sila na lang ang mubuhat, makakatun sila unsa ang buhaton sa balay. Kay dili permi ang mama naa sa balay. Unya karon magkuha na ta sa kamunggay. Magkuha og kamunggay. Right. Napatan. Halata ng iyang mga gulay-gulay, isunod na siya ang kamunggay. Mani ang lutong Pinoy. Oh. Utan bisaya ang uban ani kay laway ang tawag. Sa moa kay utan bisaya ra jud. Nya ana kay sabaw nga masustansya ang utan bisaya. Nya luto naman ni guys, sumot kayo ang sabaw. Utok pa. Kapukan sa mga garlic yan. Mag-iwan pa mga budbud ito, mga biko, mga bingka. Waton, mag-iwan na. Tap, yung kanila. Oh, kanila mo yan. Kanila, anak ko tayo bulak. Perang bola. Ikatos. Gutom ka kiro? Gutom ka? Adi lang. Kaluoy po di ayan na god. Ay, gusto ba ka mga sipon, mga lulong? Ang gutom ka gamera kay gikaon. Oh, nila. Pag-grabe hapon, napagalit ko. Awa ko ba na, giluaw na ko. Lagi ni mga pizza draw, mga humba pa. Hala na, iro, check! Ay, check! Hala ka pa sakti na. Ano mo sa lolo? Anong di ka ko kabalo nga? Ako na gibutangan ti may ha. Gibutangan man ako ng logo. Kung sa'yo, lugo na ron. Try akong gibutangan butterfly. Mandog, yoga-yoga, uling amaw. Bugoy-bugoy, may mga apo, brad. Ako bugoy yan doon yung bataan. Pero but ano ni? Oh, tanawa, ganala ka ng pala, oh. Kasi niya siguro nilipiyuhan ng palibot dire. Oh, mana nandagkot na. Kung sa brad kamat yan ang dulo mo ba? Ha? Kung ano ay? Nasuro-suro siya sa kasada ba? Yung itong bahalo kamugay. Punta mo ba? Bitaw. Kuan bitaw. Gilopa na siya guys.